Usa sa mga problema ang giatubang sa nasud karon matud sa mga mental health advocates. Ang ngayang hisgutan ug aksyonan usab ang mental health issues. Usa ka ginang madasigon kaayong milibot sa nakalain-laing parte sa nasud aron maedukar ang katawhan kabahin niini. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa Mandawi Central School, nagpahigayon og mental awareness seminar si Zena Bernardo. Uban sa mga estudyante nga nanambong, gihisgutan ng anti-bullying ug ang pamaagi aron makapaambit ang kabataan sa ilang problema ngadto sa ubang tao. Bullying and pangbabastos, yung something that they experience and they may experience in the future. Very timely because we received a division memorandum 349 series of 2019 regarding this observance of the National Mental Health Week, no? Usasab sa giistoryahan ni Bernardo ang kapulisan sa Mandawi. Kay sila man ang magsilbing first responder kung dunay emerhensiya, gipahaom ang iyang topic kung unsaon pag-aksyon sa kapulisan niining mga kaso. Labi na gyud ang paghingusog sa suicide prevention. Sa mga part is how to respond to know also sa mga lain-lain mga signs. Asoy ni Bernardo, importante ang pagsanding ug pagpatabang sa mga kauban kung makasinati og grabing suliran. Matod pa, di gyud angayan nga mawad-an og paglaom. If we have fire drill, we have earthquake drill, please let's have a mental health drill because it will really save lives. Sa mga nakasinati og suliran, mamahimong makontak ang Save Hope Hotline sa numero 0917-558-4673. Uban ni Rod Prado, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.